Anyway, maing adlaw di ay sa to ang tanan no. Kani day mga panahon na day no is nabalik ko uli sa mo ang bukid ba. Kay lagi ang tubig na mo sa tugkaran day is wa jud nila gitarong. Natingala man ko day nga sige kog bayad day unya waslay agas-agas ba. Agoy Dios mio kay ilang mga host day nga pilo-pilo man day. Unya ang gripo na mo day is natumba na siya day kay lagi ang gigabitan sa amo ang gripo day is kahoy day unya nagabok naman. Muna niya ako nilang paderlan ngano mang wala sila katiman sa tubig nga sige ra ba jud kog bayad taga bulan day. Unya mo tanong ko ni paderlan day nagreading na ba ang tubig day niana siya nga wala daw kay lagi daw slay agas-agas. Di nagdahom na sad ko day nga wala sila pabayraan na. Karon kay ang ending day nanawag man si paderlan nako day nga ang tubig daw namo day. Unom daw ka bulan day wa nabayri ang among tubig hasta nako ulawas sa mga barangay day. Gigipatawag ang akong paderlan day kay ngano daw walay bayad sa tubig day. Unya natingala sad ko day kay usay magtingob ang kukubayad og tubig day nya didto day pag abot sa ilang record day iswam day na record please lang. Munang wala na lang ko daghang pangutana day natingala lang ko day munang nibayad na lang ko largo sa unom ka bulan. Kay ang giingon magud ni paderlan day is 6 months daw mi wa kabayad sa tubig. Unya kay minimum sa mong tubig diri sa mong tugkaran day sa meter day is 150 ang bulan. Munang nakabayad kog 900 pesos day nya di ra ba ni sila manalo day. Dili gyud na nila mapuno ang amo ang laton day kay lagi di na sila manalo. Dili pa gid nila malimpyuhan ang CR day nga ang sa CR na mo day na untay gripo ba. Hasta balay na mo day di man gay mamapan unya nasige na nako bay sa tubig ani please lang. Munang niana ko ni paderlan ayuhon tani ang mga host ato ani ipangkunik og sakto. Kay para di masayang ang atong bayad bitaw no. Nga kailangan jud magamit jud ang tubig unta ba. Ay da mo nang naglibog kanina ng paderlan day ug nganong nangaunsa na sila. Kay diri magud sa mo ang bukid day is napod mi kusog kay nga tubig day tabay na mo day diha ra po na atbang sa mua. Kay kung buot gani day dili na mi pwede magmeter pa kay lagi duol na kay ang tabay sa mua ba dito na lang mi magkabo siguro dito maligo ana na lang ba no. Pero lagi kay dili mo ko gusto maghakot-hakot og tubig ang ako ang paderlan mao nang ang kaning tubig diri sa mo ang tukaran is wa na ko gipaputol. Kay para pagawa sila sa balay day liso na lang unta na sila sa gripo ba. Unya lagi wa man pud nila atiman na pati ang amo ang tubig. Masyak na lang ko nganong dako kay mi ubay runon sa tubig. Unya matingala ko day pag uli na ko sa bukid day ang ilang mga laton day wa dunay sulod nga tubig. Mo nang nakanahon ako day ba ako ana lang ni ipaputol ang amo ang meter diri sa tugkaran. Kay para may banibanan ang ako ang gasto ba. O para sad sa konsumo na lang sad ko nila mag-focus tanan. Ay da maka-stress jud ni silang paderlan day sa tinuod lang please lang. Mo nang naipanahon day malibog ko nila day kung unsaon ako ni sila day. Anyway, mo ra day to akong i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching manang bye mo ay.